Heaven's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating. Jesus saves, Jesus saves. And the hush of mercy breathing. Jesus saves, Jesus saves. Hear the host of angels sing. Glory to the newborn King. And the sounding joy repeating. Jesus saves. Okay mga higala, mayong adlaw kaninyong tanan og salamat sa Ginoong kining 15-minute Bible truth nagapadayon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios sa kamatuoran may tungod sa kaluwasan sa atong kalag. Kaya importante mga higala nga ikaw makakaplag sa kaluwasan sa imuhang kalag, no? O nga ikaw makabaton niini sa simple ug sayano nga paagi sumala sa pulong sa Dios. Kini nausab si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church. Among church naa diri sa Bagong Daan, Liloan ug nausab sa kita sa church nato dito sa Suong, Lapu-Lapu. Ug ginaot mi nga karon nga adlaw mga higala ikaw malamdagan sa pulong sa Dios ug makasinati aning kaluwasan nga libre walay bayad gikan sa Dios. No, ang teksto nga atong pagatun-an karon kaning sa 1 Pedro kapitulo 2 versikulo 24 ug 25. Ug ako kining basahon, ningon diri kinsa sa iyang kaugalingon mipas-an sa atong mga sala, diha sa iyang kaugalingon lawas diha sa kahoy. Aron kita ingon nga mga patay na ngadto sa mga sala, mabuhi gayod ngadto sa pagkamatarong pinaagi. Ingon ang Bible sa kang kinsang mga samad kamo nangaayo. Verse 25, kay kamo kaniadto ingon sa mga karnero nga nahisalaag. Apan kamo mibalik na ngadto sa magbalantay og tagdumala sa inyong mga kalag. So atong makita diri mga higala nga kini di ay nga kapasayloan sa atong sala diha ni Ginoong Hesus, no? Siya mismo ang mibayad sa atong sala. Siya mo'y mihatag sa iyahang kaugalingon, no? Aron nga ang atong mga sala mabayra ni siya, aron nga niyon ang Biblia siya gayud ang midala. Mo ningon si Juan Bautista, tanawan ninyo ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. So si Ginoong Hesus Kristo siya mismo ang nagbayad sa atong mga sala, no? Dili siya ay nakasala kundi kitay mga makasasala, pero sa kadako sa gugma sa Dios siya ang mibayad alang kanato. Siya mo'y mihalad sa iyahang kaugalingon, no? Ngano man na siya tungod sa dakong gugma sa Dios. Kay kung kitay mobayad sa atong sala, niyon ang Bible sa Roma 6:23, kay ang silot sa sala kamatayon. Musugot tag sa dili, ikaw ug ako impiernohonon ta tungod sa sala, no? Ang atong silot padung gyud ta ngadto sa kalayo sa impierno. Apan salamat sa Dios nga si Ginoong Hesus mitugyan sa iyahang kaugalingon, mihatag sa iyang kaugalingon didto sa krus sa Kalbaryo. Dili iyang sala akong balikon kundi atong mga sala. Siya ni puli alang kanato, no? Matod pa bitaw diri sa Roma kapitulo 2 Korinto kapitulo 5 versikulo 21, tanawon sa gisulti sa Bible. Kay siya mihimo na kaniya nga sala alang kanato. No, imagine siya nga walay sala atong basahon. Kinsa wala nakailaog sala aron kita unta mahimo nga pagkamatarong sa Dios diha kaniya. So siya nga walay sala gihimo siyang sala tungod nato, no? Nahimo siyang puli alang kanato, nahimo siyang sakripisyo alang kanato, no? Dili iyang sala atong sala, no? Manang masabtan gyud nimo, dili to iyang sala ato tong sala.
Mo bitaw nga niingon ang Roma kapitulo 5 bersikulo 8, klaro kayo niingon ang Bible. Roma 5:8 niingon ang Bible, but God commended His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. No? Apan ang Dios nagapakita sa iyang gugma nganhi kanato nga samtang kita mga makasasala pa, si Kristo namatay alang kanato. No? Unsa kadako nga gugma mga igsuon, mga higala nga tigpaminaw na mo karon, no? Nga nagsunod mo ani karon, unsa kadako nga matang sa gugma sa Dios nga gihatag niya iyahang kaugalingon tungod sa gugma. No, niyon ang Bible, samtang mga makasasala pa kita, no? Di gyud ta angayan unta, pero tungod kay dako ang gugma sa Dios alang kanato na sinati nato iyang gibayran ang atong mga sala ug kita makasinati aning kaluwasan sa Dios, no? Muna nga tulo ka butang atong hisgutan karon. Number 1, ang atong mga sala gibayran na sa kinatibuk-an. Our sin is paid in full. No? Sa ato pa, ang atong sala di ay dito sa krus sa Kalbaryo na bayran na. No? Wa na tay angay nga magsakripisyo pa ta, magpas-an pa ta sa krus, maghimo pa ta og kanang paningkamot tungod kay ang atong mga sala gibayran na. Unsa may imong bayran kung nabayran naman. Mo nang giingon diri sa Hebrehanon kapitulo 10 atong basahon, no? Aron nga makita nato sa Biblia ang kamatuoran nga dili na kita mo'y mobayad sa sala, di na ta magpasan-pasan pa og cross, dili na ta maningkamot pa para mabayran ang atong mga sala, no? Ang popular kayo nga pangunahuna nga kinahanglan magmaayong buhat ta, no, para mabayran ang atong sala, masapawan ang atong mga sala. No, mga higala, niyon ang Bible sa Hebrews 10:14, for by one sin offering He hath perfected forever them that are sanctified. No, kay pinaagi sa usa ka halad siya nakahingpit sa kahangturan kanila nga mga ginabalaan. Atong basahon pagpadayon, whereof the Holy Ghost also is a witness to us, for after that He hath said, this is the covenant that I will make with them. After those days, saith the Lord, I will put my laws into their hearts, and their minds will I write them, and their sins and iniquities will I remember no more. Now, where remission of this is, there is no more offering for sin. Hain gani, kung karon hain anaa ang pagwala nini, wala nay halad alang sa sala. So unsa pa may mong halaran nga gibayaran naman, no? Wala na, it is already paid in full, no? Natapos na, niingon si Jesus Christ, unsa may natapos na ang kabayaran sa atong sala. Namangutana ta, pastor, gibayran naman kaha ang sala nganong maimpyerno mangyapon ang tao. Now mga higala, niingon ang Bible nganong maimpyerno ang tao tungod kay wa siya motuo sa nagbayad sa sala. Kaya ang paagi karon sa kaluwasan sa Ginoo, di naman maayong buhat, di naman balaod, no? Sukad pa kaniadto, di gyud na siya labot kaluwasan sa tong kalag. Ang paagi sa Dios mao ni, kung ikaw motuo ni Ginoong Hesus Kristo, maluwas ka. No? Kay si Jesus Christ nahimo na nato karon nga manluluwas. Mo bitaw ningon ang Bible sa John chapter 14 and verse number 6, Jesus saith unto them, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. No? No man cometh unto the Father but by me. So makita nimo ha mga higala nga ang paagi sa Dios sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo na ni Ginoong Hesus Kristo. No? Kay kung maayo pa lang buhat, ningon silang Apostol Pablo diri sa Buhat kapitulo 16 bersikulo 31. Kay nangutana maning Philippian jailer unsaon niya nga maluwas siya. No? Verse number 30. And brought them out and said, Sirs, what must I do to be saved? Nangutana siya, unsay akong buhaton aron ko maluwas? Unsay tubag ni Apostol Pablo? And they said, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved, and thy house. No? So,
ang makita na to mga higala, niyo ng Bible nga kung ikaw mutuo ni Ginoong Hesus Kristo, maluwas ka, no? Mao na ang paagi sa kaluwasan sa Dios. Gani ningon si Ginoong Hesus Kristo sa John chapter 3 and verse number 16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. No, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang bugtong gipakatawo nga anak aron si bisan kinsa nga mosalig kaniya dili malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. So you see, gikan na sa baba mismo ni Ginoong Hesus Kristo nga kung ikaw mosalig niya, ikaw motuo niya, makaangkon kag kinabuhing walay katapusan. Why? Because our sin, our iniquities, it's already paid in full. No? Gibayaran na ang atong mga sala. Ang sala sa tao karon ang iyang dili pagtuo o pagsalig sa manluluwas nga nagbayad sa iyang sala dito sa krus. No? That's why ikaduhang butang, our sin is paid in full. Ikaduhang butang, our salvation is for free. No? Kaning pag-adtog langit mga higala, pertirag yung sayon na. Libre walay bayad. Mingon din sila, kasayon anak nga kaluwasan, mutuo lang ta, malangit ta. Sayon na kayo na simong pananaw, sayon na kayo na simong paminaw, pero higala, ingon ta ka, gibayran na og kamatayon dito sa cross. Kinsa nga kamatayon ni Jesus Christ. Karon mo ingon kag sayon, ikaw kahay ilansang, sayon ba? Ikaw kay magpasan sa krus. Ikaw kay latiguhon. Ikaw kay koronahan og tunok. Ikaw kay mag-agas-agas ang dugo. Ikaw kay duslakon dito sa krus. Sayon ba? Dili, oy. Mo bitaw niingon si Jesus Christ, amahan, unta, mulabay lang kanina ko. Pero dili akong kabubuton kung dili imo. Ngano man tungod kay nakita ni Jesus Christ, unsa ka grabe ug unsa ka sakit nga kamatayon ang iyahang dangatan. Mga kasakit tungod sa atong sala. Dili to sayon mga higala. No, dili to sayon nga kabayaran sa atong sala. That's why una-una pagayo, libre na gani ni, wala na gani ni bayad, unsa ra may mong buhaton, imo ra gyud ning dawaton. Imo ra gyung angkonon ni, no? Ug makaangkon ka nining kaluwasan. Mo bitaw sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8, mingon din sila, kumo naman na maugod dayon na inyong ang daganan ang mao man ni pulong sa Ginoo. Asa man dayta, that's why we want to know Bible truth, no? Kay maugid ni ang kamatuoran, no? Dili nila lison kun dili tuoan ni. Efeso kapitulo 2 bersikulo 8, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourself, it is the gift of God. No? Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo o kana dili sa inyong kaugalingon kini ang gasa sa Dios. Roma kapitulo 6 bersikulo 23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. No? So makita nimo ningon ang Efeso, libre walay bayad, gasa sa Dios, no? Pinaagi sa pagtuo. Sa Roma 6:23 yung nang Bible, but the gift of God is eternal life, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi ni Jesus Kristo nga atong Ginoo. No? Kinsa nga pinaagi ni Jesus Christ. Unsa nga paagi? Pagtuo. Libre walay bayad, gasa kini sa Dios. Nganong wala pagyud ka na kaangkon og kaluwasan tungod kay wa pagyud nimo nadawat ang gasa sa Dios. Nga mao si Hesus Kristo nga manluluwas. Nangita pa kag laing paagi nga maluwas ka. Dili makaluwas ang balaod. Dili makaluwas ang maayong buhat, kay makaluwas pa lang ang maayong buhat, dili na magpalansang ang atong Ginoong Hesus Kristo. No? Dili makaluwas ang bautismo kay wa man na nagpalansang sa cross. Dili makaluwas nato ang pagkamanggihatagon, no?
dili na makaluwas mga higala. Niyon ang Biblia, way laing manluluwas si Ginoong Hesus Kristo. No? Siya lang ang manluluwas. Niyon ang Bible nga kung mutuo ka, maluwas ka. No? Makaangkon kag kaluwasan, libre walay bayad. Then ikatulo mga higala, ang atong eternidad sigurado na hangtod sa kahangturan. No? Sigurado na hangtod sa kahangturan. No? Kay saad man na sa atong Ginoong Hesus Kristo sa Juan kapitulo 10 bersikulo 28 atong basahon atong pamatud-an sa pulong sa Dios. Niyon ang Bible verse number 27 my sheep hear my voice and I know them and they follow me. No? So kung luwas na ka, you will become a follower of Jesus Christ. You will become a believer of Jesus Christ. Dili sa mga santos, dili uban nga mga personahe. Only Jesus Christ. No? And then ingon ang Bible, and I give unto them eternal life. Kinsay naghatag og eternal life? Klaro kay Biblia ingon si Jesus Christ. No? And they shall never perish, neither shall any man pluck them out of my hand. So wala na makaagaw ka nato gikan sa kamot sa Ginoo. No? Wala na makaagaw nato. Pastor, makasala pa man ta. Yes, makasala ta kay naa pa man ta sa unod. Naa pa man ta ani nga lawas, pero ang kinabuhing dayon nga gihatag sa atong Ginoong Hesus Kristo dili na mawala. No? Kay ngano man ningon si Jesus Christ no man shall be able to pluck them out of my Father's hand. Mao bitaw si Apostol Pablo kung imong tanaw niyang suwat sa Roma kapitulo 8, klaro kayo nga wa na gyud makasiparar nato gikan sa gugma sa Dios. No? Ang tao mahigugma, mausab man, mamiya man, no? Pero ang gugma sa Dios mahigala di na gyud mawala, no? Di gyud mulubad. Romans chapter 8 and verse number 38, iyon ang Bible, for I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other creature shall be able, notice the word, shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. No, ningon ng Biblia, wala na'y makapahimo sa pagpahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naa diha ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. No? Wala na. Munang salamat sa Ginoo mga higala nga ang atong kaluwasan fully paid na ni siya. Din libre ni walay bayad, din hangtod ni sa kahangturan. Unsa pa may imong kabalak-an? Nga gikan na mismo sa baba ni Jesus Christ. Ang imo ra gyung buhaton tuhui ang unsay naas pulong sa Dios. No? Ganahan kitag kanang istorya sa uban. And yet wa gani tay hibang kaagan sa Biblia. Mao bitaw ni nga salamat sa Dios nga amo ni gyud ipadayon kining hamubo nga higayon nga maka-share mi nimo sa gospel aron masabtan gyud nimo mga higala nga ikaw kinahanglan maluwas. Kaya ang kamatayon kalit lang nimo abot. Kalit lang ni siya nga mudangat sa matag tao. Ba't pangutana, siguro na baka sa imong eternidad? Paniguro mga higala. Nawatas si Jesus Christ nga imong manluluwas. Imuha siya nga imong manluluwas. And I assure you, from the authority of the Word of God, yun ang Bible, maluwas ka. So inaot ko nga nasabtan nimo karon nga kabuntagon, karong adlaw nga ang atong kaluwasan sigurado na. Tungod kay gibayran na ni Jesus Christ dito sa krus sa Kalbaryo. Gigura kang mutuo, maluwas ka. Daghang salamat ug ang Ginoo magpanalangin ug sa sunod na sab nga higayon kini si Pastor Mark Sasidon sa Emmanuel Bible Baptist Church diri sa Liloan ug dito sa Suong Lapu-Lapu. Sa sunod na pud nga higayon makita ta. God bless you. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala og dili angayan sa langit,
Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.